Almighty God, the great I am, immovable rock, omnipotent, powerful, awesome Lord, victorious warrior, commanding King of kings, mighty conqueror, and the only time I ever saw him run was when he ran to me. He took me in his arms, held my head to his chest, said, "My son's come home again," lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, "Son, do you know I still love you?" He caught me by surprise when God ran. The day I left home, I knew I'd broken his heart, and I wondered then if things could ever be the same. Then one night I remembered his love for me, and down the dusty road ahead I could see it was the only time, it was the only time I ever saw him run, was when he ran to me. He took me in his arms, held my head to his chest, said, "My son's come home again," lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, "Son, do you know I still love you?" He caught me by surprise, and he brought me to my knees when God ran. I saw him run to me. I was so ashamed, all alone and so far away, but now I know he's been waiting for this day. I saw him run to me. He took me in his arms, held my head to his chest, said, "My son's come home again," lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. I felt his love for me again. He ran to me. He took me in his arms, held my head to his chest, said, "My son's come home again," lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, "Son," he called me a son. He said, "Son, do you know I still love you?" He ran to me when God ran, and I ran to him when God ran. Ang matagpulong kinabuhi anda, di sanggalos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaong, makaadto ta sa langit nga gihandong. Kung masundog ka, ikaw pagahumpayon niya, usa ka nunay maminaw mga kabaglaong sa atong pagsiya. Tungod sa pulong ni Jesus,
Ang buong mag-aawit kita, bahat ang kumpanya. Pagtuog paglaong higala nawata karon, kini ang atong Hope Radio. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Gamhanan ka o Diyos, og takos kang daygon. Ikaw ang nagbuhat sa tanang kinaiyahan ng kalibutana, og apil ang anong kinabuhi. Good morning Toledo, good morning Philippines, and good morning world. May buntag sa imo kapaglaom nga paminaw karon sa inyong mga radio, og nagatanaw sa live karong kabuntagon. Atong pasalamatan ang Diyos karong gabihon na nga naghatag natog bayang panlawas o naglugway sa atong mga kinabuhi. Diyan kita nakaabot ding takna sa kabuntagon nga nakapadayon sa atong pagsibya no, sa atong programa Pamalandong sa Kabuntagon. Apan sa dili pa ta mapadayon, tuguti ko sa pag-greet og bayang buntag sa atong mga kapaglaom nga paminaw o nagatanaw sa atong live karong kabuntagon. Atong gina-greet ang mayong buntag si kapaglaom Jody Diaz Sangi, si kapaglaom Christy Mangli kauban sa iyang family sa Sitio Kalubian, Barangay Sangi. O ato po gigreet ang mayong buntag ang atong mga kapaglaom sa mga kapaglaom sa Sangi Church, no, ang tanan mga igsoon o mga batanon no, nga nasakop sa Sangi. May buntag sa inyo tanan mga kapaglaom. Og dinhipod sa ato ang mga kaigsonan sa Luray, no, SDA Church, sa mga batanon, sa tanan mga kapaglaom dinhi may buntag sa inyo tanan mga kapaglaom. Ato po i-greet og may buntag si kapaglaom Faye Bacalian, kauban sa iyang family, no, si kapaglaom Elvit Palabrica, no, sa iyang family, og si kapaglaom Lodi Gaudan, no, sa iyang family. Og sa pikas nga isla, no, sa Negros Oriental ato gina-welcome og greet ang mayong buntag ng atong mga kapaglaom Negros Oriental, Negros Occidental, si kapaglaom Meli Acabo, kauban sa iyang family, may buntag sa imo kapaglaom, o si kapaglaom Pastor Orasyon, kauban sa iyang family, no, may buntag sa inyo tanan mga kapaglaom. O sa maabot dinang dapita sa atong pagsibya karong kabuntagon, no, sa Kanlaon, no, si kapaglaom Lukring, no, may buntag sa imo diya og sa iyong mga family. Si kapaglaom Nate, kauban sa iyang mga kaubanan diya si PAC, si kapaglaom Rika, si kapaglaom Shinray, may buntag sa inyo og sa tanan nga mga estudyante diha og mga faculty and staff sa CPAC, may buntag sa inyo mga kapaglaom. Sa Murcia, no, ato i-greet ang mayong buntag si kapaglaom Adeline Kivik, kauban sa iyang family, si kapaglaom Lyrin, kauban sa iyang family, si kapaglaom Tintin, no, Tagalugon, si kapaglaom Fibilin, si kapaglaom Dexter, no, nga nagahimo sa ilang OJT program karong panahon na may buntag sa inyo mga kapaglaom.
ug sa tanan nga mga kapaglaom nato nga nagapaminaw nining kabuntagon, may buntag sa inyo tanan mga kapaglaom. Mabalik ta dinhi sa ato ang Toledo City, ato higret ang mayong buntag sa kapaglaom Lilia Caburnay sa Dumlog, kapaglaom Lulit Ricamura, kapaglaom Mildred Alinghawa kauban sa iyang family, si kapaglaom Michael Abadjes, no, James Bulanyo sa Dumlog. No, may buntag sa inyo tanan og sa tanan nga mga kapaglaom nga maabot sa atong pagsibya karon. Salamat sa Dios og may buntag sa atong tanan. Welcome sa atong programa Pamalandong sa Kabuntagon. Sa dili pa ta mo padayon sa atong pagtuon, atong basahon ang atong teksto nga makita sa Isaias 43 versikulo 25 ug 26. Ako, bisan ako mao siya nga nagpadala sa imong kalapasan tungod sa akong kaugalingon, og dili na ako mahinumdom sa imong mga sala. Papahinumdoman mo ako. Managdungan kita sa pagpangalyupo, ipagula ang imong katarungan aron ikaw pagpakamatarungon. So, nining takna kapaglaom ako kamugi hangyo sa pag-uban kanako alang sa atong pag-ampo. Langit no na mga Diyos nga tag-iya sa among kinabuhi, nagakalipay kami o nagapasalamat kanimo sa mga panalangin, sa mayong panlawas, nagihatag nimo sa patag-usa kanamo sa proteksyon sa matag adlaw, nga bisan pa sa kainit sa panahon nga mong ma-experiensyan. Sa gihapon, ang imong pagbantay o pag-uban kanamo among nabatnan hantod nining mga panahon na. Samtang kami magasugod nining programa Pamalandong sa Kabuntagon, magihangyo ang imong balaan nga espiritu magauban sa matag usa kanamo. Ug ikaw padalangin sa mga kapaglaom nga nagapaminaw sa ilang mga radio o nagatan-aw sa live karong kabuntagon nga mga pulong nga among bagatun-an karon, magahatag na mo kadasig o kalipay sa among pagpagalagad nining katapusang panahon. Pasayloa kami sa among mga kalapasan, kinitanan na among gitugyan sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen. Sa ato nga mga paglaom nga nagapaminaw karon sa dili pa ta mo padayon, ato paminawan ang usa ka awit nga magahatag natog kadasig sa atong pagtuon karong kabuntagon. Standby, no? Mabalik pa ang atong programa. Sukad pa sa sinugtahanan, ikaw kayo dumatinudanon. Sa panahon nga kami mo sambit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon matinudanon. Sa panahon nga kami mo sampit sa ngalan mo, dungon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo. Matinudanon ka sa mga puso
mga saad mo kanako gikutan ko wala ka na usab sukad pa kaniya to ang paglaom ko ikaw lamang Jesus. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw kayo'y matinud-an sa panahon nga kami mo sangpit sa ngalan mo. Dunggon mo mga paghangyo ko sumala sa mga saad mo. Patinud-anon ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako gikutan ko wala ka na usab sukat pa kaniadto ang paglaom ko ikaw lamang Jesus Jesus matinud-anon ka sa mga pulong mo mga saad mo kanako gikutan ko wala ka na usab sukat pa kaniadto ang paglaom ko ikaw lamang matinud-anon ka sa mga pulong mo mga saad mo kanako gikutan ko wala ka na usab sukat pa kaniadto ang paglaom ko ang paglaom ko ang paglaom ko ikaw lamang Jesus. Okay, no, balik ta sa atong programa. So nindot kayo ang mensahe sa awit nga atong nadungog. Wala na uban nga atong saligan makapaglaom, no? Ang paglaom na to nga mao lamang si Ginoong Hesus. So nindot ang mensahe sa awit. Dinita sa atong pagtuon karon, ang title pag-usab sa ato ang pagatun-an saligi ang pulong sa Dios. So sumala pa dinhi nagingon ang ato ang pagtuon. Muduon kanimo si Satanas sa pag-ingon. Makasala ikaw apan ayaw siya og tagda sa imong hunahuna. Nga bisan ikaw makasala, isalikway ikaw sa Dios. Ingna siya, o makasala ako, og tungod niini naginahanglan ko og usa ka manluluwas. Naginahanglan ako og pasaylo, og nagaingon si Kristo nga kon muduol ako kaniya, dili ako malaglag. So nining pagtuon nato kapag laom atong paminawan naghangyo ka nato no sa atong kalibutan sa karon. Kita gina akusar no sa atong kaaway.
ayaw na lang pagpangayog pasaylo, no? Makasala na kagihapon. No? So, mauna ang mga pulong madungog nato o nagahunghong sa matag usa ka nato. Sige, padayon na lang sa pagpakasala tungod kay makasala mangyud ta. Apan ang tambag diri kapag lawom, nagahatag na to kadasig nga bisan pa kita makasasala. So, nagkinahanglan kita og pasaylo no ato lang nga muduol kita ni Ginoong Hesus, no? Walay imposible nga na kaniya kapag laom. No, bisan pa kita ining kalibutan na napil man jud ta sa sala nining kalibutan na apan atong isugid ingon pa dinhi sa atong teksto 1 John 1:9 ngalingon siya, kung isugid ta ang atong mga sala siya kasaligan og makatarunganon nga tungod ni ana mapasaylo siya sa atong mga sala og mamahimo kanato gikan sa tanang pagkadili matarong. Nagatuo ako sa pulong sa iyang gidbilin kanako. Ikaw ba kapag laom nagatuo niini? Nga ako nagatuo ko nga bisan pa kita makasala kung atong isugid ang atong i-confess nato ang atong mga sala sa Ginoo, siya manuluyon o mapasaylo sa atong mga sala. So atong tuuhan kapag laom tungod kay siya lamang, si Ginoong Hesus lamang ang maghatag natog kadasig o kapasayloan no, sa atong mga sala. Ayaw tuguti ang kaway sa tanas nga hatag natog paghungong ayaw nila pangayog pasaylo no tungod kay makasala ra kagihapon. So atong pakigbatugan no kapag laom. Ingon pa dinhi sa panahon nga imong kuptan ang mga saad sa Dios, pinaagi sa pagtuo og moingon ako ang nawala nga karnero nga gianhian ni Hesus nga luwason. Makabaton ka og usa ka bag-ong kinabuhi og makadawat og bag-ong kusog og makasukol sa panulay. No, di ba? Magampo kapag laom, no pagampo ingon ba diya, magampo ka kay sa panahon na kita moampo ang yawa mukaratil, no sa panahon na kita mohayog tabang ni Ginoong Hesus ang yawa mga kapaglaom si Satanas mukaratil sa pagpalagyo tungod kay nangayo tabang no ni Ginoong Hesus alang sa ato ang kaluwasan. Ingon pa dinhi ang pagtuo sa pagkupot sa mga saad dili mo abot pinagis pagbati. Busa pagwali may dungod ni Kristo. Dili kinahanglan mangita ka og dako nga kausaban nga moabot kanimo. Dili kinahanglan ikaw magpaabot sa pila ka manindot nga mga pagbati. So dili na kinahanglan kapag laom. Ang ato lang nga sa panahon nga kita nagapanlimbasog ng kalibutan na tungod sa kaaway no ato lang isilsil sa atong hunahuna nga natay Ginoong Hesus nga hatag na kadasig nga siya ampo ta kaniya siya ang mo sa atong mediator no nga magahangyo ngadto sa amahan na kining tawhana usan ni siya sa ako gipakamatyan didto sa cross. So atong saligan kapag laom ning mga pulong atong natun-an karon. Saligi ang pulong sa Dios sa pag-ingon. Siya naghigugma kanako. Iyang gihalad ang iyang kinabuhi alang kanako. Og luwason ako niya. Usan ni kanindot nga pasalig kapag laom no? Saligi lang ni nga mga pulong kapag laom. No, gihalad ni Ginoong Hesus ang iyang dugo, ang iyang nagpakamatay siya tungod nimo og nako aron kita iyang luwason gikan nining kahilotnan sa sala.
Bulag sa pagtan-aw sa imong kaugalingon ngadto kang Hesus, dawata siya. Ingon nga imong manuluwas, ayaw kaguol sa imong pagawalay kahimuan nga kahimtang. Ang pagtan-aw ngadto kang Hesus ang magugugmad og magtatapos sa imong pagtuo, makadasig og ayaw sa paglaom sa pagkita na makakita og kaluwasan diha sa Dios. Kung ikaw sulayan sa pagbangutan, dito ka ang mga pagdayeg sa Dios. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Dili ba siya takos nimong dayigon? Dayon idukaha ang imong mga ngabil sa pagsulti sa iyang himaya o sa pagkadako sa iyang pangalan. So, unsay gingon di kapaglaom, ato i-practice ng atong mga panghuna-huna, ang atong mga ngabil sa pagpangayo o panabang sa pagampo, no? Praktisyon na to kapaglaom. Kay sa panahon nga kita maanad na sa pangayog, panabang, pinagi sa pagampo, sayo na lang ang ampo nato sa matag adlaw. Apan kung aton mabati kapag laom nga kita sa panahon, no, wala na tayo ampo-ampo, dili na tama anad sa pagampo, sa pagbasa sa balaang kasulatan, lisod na gyud ang pagampo. Mao na nga praktiso na to sa matag buntag, sa matag gabi nga makahatag, no, makahimo ta sa mga butang sa pangayo og tabang ni Ginoong Hesus tungod kay kung sa ato lang kaugalingon kapag lahom kita tawhanon lamang instinct, no, sa ato ang lawas nga makasala, no, instinct tungod kay kita niya, no, sa kalibutan sala og ang sala niya sa ato ang kasing-kasing. So atong isalikway mga tagtabang sa Ginoo pinagi sa atong pag-ampo aron nga sa pagdasig sa matao sa kanato nga makalahutay ta sa atong pagpangalagad kauban sa pagtabang sa atong mga tagsa kapanimalay mga kapaglaom. Karon moingon ang Ginoo kanimo, ayaw kaluya. Di ba nindot kayong saad, ayaw kaluya. Kung dili itugyan mo ang imong mga lulan kanako, dili ka makahimo pagpasaan sa imong sala, akong kuhaon silang tanan. Kung mosalig ka lang kanako, dili ka na magkinahanglan sa bisan unsa nga maayong mga butang. Nindot kayong pasalig kapag laom, no? Ayaw kaluya. Kung dili itugyan mo ang imong lulan diha sa Ginoo. No? Dili ka makahimo lang sa pagpasaan sa imong mga sala. Kung dili atong konpisar diha sa Ginoo kapag laom. No, dili nato nga atong dala-dalaon ang atong sala kay maunay makapabugat, no, sa atong kasing-kasing nga dili natanuon makapangayom. Pagtabang sa Ginoo dili ta makaampo tungod kay wala nato gisalikway ang atong mga sala ng mga sekreto. Basin may natay mga sekreto nga sala nga gitaguan sa atong kasing-kasing, ato na siya ampo sa Ginoo sa usa ka sekretong lugar kapag laom nga nagahangyo ta sa iya nga nining kalibutan nga dagtaan sala makalahutay ta og makapadayon, no, sa pagpangalagad kauban sa atong panimalay hantod jud, no, sa iyang pagpadayan. Sa panahon nga mapakyas ta, ma-failure ta, matumba ta sa atong pangalagad, diha no, sa atong gitumbahan kapag laom mobangon ta, no, dili nga pasagdan na nato mobangon ta og mobalik sa pagpangalagad kay siya magahatag na to kadasig ang iyang mga saad, iyang pagatumanon. Wala gayoy usa ka kalag nga mosalig ang Hesus
nga iyang pasagtan o mawala. Ako bisan ako siya nagmatuod si Jehova nga nagapala sa imong kalapasan tungod sa akong kagalingon ug dili nako mahinumdum sa iyang mga sala. Nindot kay no? Dili na paghinumduman pa sa Ginoo ang atong mga nagliligad na nga mga kasalanan nga nahimo ug karon dayon atong tugan atong kumpisar ang atong sala sa Ginoo, no? Dili niya tapasagdan na naka hinumdum ko sa usa ka shepherd no nga nawala ang usa niya karnero sa Ituril. Unya gibiyaan niya ang iyang 99 ka mga karnero og iyag yun bisan pa sa tibok adlaw sa iyang kakapoy. Gibayaan giniya ang 99 og iyang gipangita ang usa ka karnero nga nawala. So may dakong kalipay dito sa langit nga ikaw usa ka karnero, usa ka kalag nga magbalik sa Ginoong Hesus aron sa pagpangalagad kapag laom. Nabisan pa nining kalibutan sala musalig lang ta sa iya og iampo nato nga siya mga tabang sa matag usa ka nato kauban no sa atong mga panimalay. No, kauban sa atong mga panimalay. Kay guol kayo ang langit nga ikaw lang maluwas kapag laom. Iapil na to pag-ampo o magdinasgay ta sa atong panimalay o sa kauban na to sa ato ang matag iglesia naging sakupan kapag laon. So inaot pa nga ang Diyos panalangin ka na to sa atong pagtuon karong kabuntagon. Atong tanawon ang atong mga kapaglaom nga basin may nagtanaw no sa live streaming. Okay, no. So malipay ta nga sa gihapon kita himo ning programa nga nining adlaw sa pagsugod nato sa ato ang mga ginbuhaton. Malipay ta nga nakapadayon ta sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ako say kapaglaom lino nga magaingon, mahimo nako ang tanan pinagi ni Kristo nga magapalig-on kanako. So in behalf of our station, atong pasalamatan ang atong mga leaders nga padayon nagasuporta sa atoang istasyon o nagapadayon sa hatag sa matag adlaw ng mga panalangin. Atong pasalamatan ng atong presidente sa Central Visayan Conference no si Pastor Charles Nogra, ang atong communication director si Pastor Lilord Arangues, ang atong station manager si Kapaglaom Efren Ortega, ang atong production manager si Kapaglaom Ron Sheridan Gilaran. O sa tanan nga mga media missionaries na kauban nato sa matag adlaw o sa atong mga technical na kauban nato karon si Kapaglaom Isra nga nagatabang sa atong technical karong kabuntagon na hinaot pa ang Dios magapanalangin sa matag adlaw na makahimo kita sa pagpadayon sa pagsibya sa kamatuoran sa kanginan aron daghan pang mga tao makadungog no sa pulong sa Ginoo. Ako kamo gihangyo sa pag-uban kanako alang sa atong katapusang pagampo. Amahan na mga Diyos nga tagiya sa mga kinabuhi, nagakalipay kami o nagapasalamat kanimo sa gihapon ikaw guban sa among programa pamalandong sa kabuntagon. Hinawat pa ang mga pulong among na tunan karon hatag na mo kadasig karong kabuntagon sa paghimo na mo pagsugod sa among mga buluhaton karong adlaw. Panalangini ang mga paglaom kauban sa ilang panimalay, ikaw maghatag kanilang may padlawas patag adlaw. Kauban sa among mga panimalay nga ginarepresentahan, ikaw magapadalangin sa matag usa kanamo o hatag paglahutay sa matag usa kanamo hantod sa kapunon. Pasayloa kami sa among mga
sala sa pulong sa buhat o sa panguna-una kini ang gitugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Kristo mubalik. So may buntag o God bless sa matag usa kanato. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio. Nagasibya sa paglaom nga si Hesukristo mubalik. Kini ang